ako na pwede guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Diya madung buntag natang tanan, madung mudtog, madung gabi natang tanan guys. Diya musta naman mo? Diya kami okay ka mi. Salamat jawa ko na ninda guys. Diya karon guys, karang magmukbang taog mangga. So ato ni pakpakan ng mangga guys. Diya wala di sa kabuok pat unom. Yung naginog naman niya guys. Tingnan lang natin yung pagpakpakay. Yung madali. Kaya guys, wala ko magtinda kay wala yung mag-aamo pangaduhon tong pwesto. Nangita pa kong mga kahoy para panday na doon sa tubangan kay mag-amog atot-atot ni. Diyan na dyan kumukuhan guys, huwag ka ng fix na dyan hang pwestuhan na ito kayo. Kasi kado na sa hong pwestuhan guys, kaya nanay nagpwesto. Palindar lagi ko sunod adlaw guys, kung man nang kung ba nagipapangita pa ng mga dos-por-dos. Na may nang dos-por-dos dari, kasulong dagang kadong mga lansang, gahi kadong tangtangan. Manang ito sa lang mangita lang ni kuan mga kwarta-kwarta ko guys mo palit ko dos para among i-fix tong lingkuranan ba diyan among patasan kanang maabot sa ay na may murag hagdanan nga na diyan na may di kadto daplin sa kalsada ba. So makakita ra mo guys ug mahimo na na guys. Magkuha na jud ko mag kanang kada adlaw ko bisag tag ipatraportahe nga natulo basta kada adlaw. Kaya mag tuod naman ang mga tao. Lami guys kay kuha na siya kanang yellow na. Jarang beratuwa na ni guys sa musilingan na dunga na maligja si Ate Esther basig. Ilan ning tanom. Ilang tanom banja. Marang baratura pero ato kas lungsod mo palitan ni guys tag 60 ang kilo agila ha 30 ra. Dating mangga depo dun kay Mayo. Yan na guys na manang nagpakpak. Mukhang kanak. Hindi ko lang pwede mukhang dani. Ano naman yung yugasan. Uy, lamang. Lamang kay makadaot. Makadaot sa diyan. Namin siya guys kay kagudgud pa. Na mga mangga nga. Kuan. Yan na guys, mga anta. Tapos ni Crystal kay magtanom kuno sila mangga kay kuan sa ilahang maestra. So kada kuan na sila magtanom diyan na puno na ko mga mangga dari avocado. Mangga kay mga nagay project sa eskwelahan dya. Sugda na pagkaon guys kay murag di natin kaya niya. Pero di natin apilin ng mga kuan guys akang naibuto ha. Kanyang kuan pero di na kaya. Agi na po siya oh. Tanong sa ka ng kuan niya picturean guys yun silang maestra. Kuba nag akong labi murag nay nagisgot na ho guys, nilibak siguro ko. Agira ba ko sa kasala kanina. Nagdadala akong tripod ba? Kasi buhay na po tugtuarag, buhay angay nga vlogger. Nagdadala akong tripod guys kaya mabalik man akong briefing. Manunta ko kayong biyahe pa doong Bohol. Sorry guys, di na kaya. Lami rabanta. Dito na kaya mo kaon yan. Kadang uban dito kaya nilang mga anak kabuok.
Pilihan kaya. Siguro kaya na guys, huwag ka nang gutom bitaw ko niya kaya mga pagkaon na paniud to. Pangag na mga ko. Pangag. Nga naman mong duha. Gitabangan ni Jagi nga. Gustuon guys, magtanong mag mangga. Yan na sama ka? Saan tanong ba? Asa dapat ninyo gitanong? Init. Init mo matay ito kay alauna pa. Wala na mo ko makasilbi. Experiment pa ko. Ang pakano si Nicole guys. Buhay mo na ni. Then, buha kayo mo na ni. Sige pag experiment mo sa mga experiment mo. Yes, kasi yan yung estudyante. Then, Salamat kay Kado sa Vita Plus nga gihatag ni Sheila. She love my love. Sa Sheila my love. So Sheila ilang mga nalagay sa mga pakado. Sus, mga tumboy kog balik lagi guys. Nahan ko niya kay boxing. Boxing ko niya guys sa saging karon patugong. Ano sa kasaging pustida ako nang sumag-subag na na kay. Dito na mahurot. Ngaon ta? Dugol pa naman dito ganang ko mo hatag ni nanin ko. Dito guys, mao yang uri mo ko makahurot. Mo iglik sa ako guys kay katugod ko. Baway sa ako kay arong kuan bagang naong gamay sa mauli-ulian pinigamay. Salamat day ka Josh. Sheila kay kunyang gihatag nga kanang night cream bitaw nga snail. Murag nagsinaw-sinaw ang naong guys na. Hala basig magwapa na ako. Ja sinaw man dinhi ang naong guys bisag wa ko gipamutang pero nisamot sa og kasinaw kay butangan ng mga 2 days pa dyan nihang gibutang. Murag nawawa na gali guys ang katong murag itam-itam dari yan. Kanang kinahanglan dyan po dyan ito tayo nga itong skin ka na itong kuan ampingan. Kay bisag tiguang na ta. So mag-amping po ta sa itong kuan kaya di po ta kadyo mahalata nga tiguang na kadyo ta. Kay sayang ang dimple. Pero sa una guys, aghang dimple wala mo kadto ni igor akong istorya may nga nandiya kay wala mo ko ngipon dari guys ilawom wala jud ko ngipon dari kanang gamay na lay nabilin kanang tanan diri wala jud pero so na guys ugir ako igor ako mo smile nga nakan dimple karon wala guys kay guwang na so mao to guys ang video kay mo iglip sa ako. A few moments later. Og lungsod kay mamalit ko og kaang kay hang ipangbalhin tong mga tanom na duspika sa ilati daday inja. Ubani ko dito guys kay maadto na kog lungsod. So diyan ako na guys, nakapalit na ko og mga kaang. Diyan nga ni kadagka guys, tag Beijing ko na. Napo kabuk ang gipalit. Diyan ka ni tag 20. Halos-halos naman na sila kadak tag 20 di siya guys na. Diyan 14 kabuk ang gipalit. So daghan kadyo ko na mga balhin. Kani guys, awan isang balhin din kay daghan kadyo
Rumudag ka na gisagingan ni. Guys, kay nabuak ag kaang dyan na siguro nabuak si Jas ka daghan og sanganan dyan karipod ya buak pod dyan hala nabuhi na dahil dyan kahagi tugsok guys na daghan ka dyan mga na buak nga kaang palhin na guys kuan pali 5 ka unom dya kari tulo ag napuno na daghan pa ka tsukog kaang guys ha na sang na ko ipangbalhin dito nga murag saging-saging dya ano dyan porma guys manilig pa ko diha. Dira pa ko yung mga kaangahang butanganan guys. So magtrabaho sa ako kay para kay kuan man good guys kanang ga sigig uwan. Dari sigig uwan banja. Mabuhi raman si og kanang magsigig uwan. Jadi arag saging-saging guys nga hang gibalhin. Gibalhin na sa dako-dako nga sudlanan kay uy, apil-apil man lagi ka. Tugi uy. Asa. Jag usa. Diyan na hagibutang dari dia. Dia. So naguli niya ti daday managhanan ni isang tanom kay han gipang kuan. Jaog ma guys, dari gihapon ko kay magbutang ko og tungtunganan sa mga banda. Kani mga banda bahaw ni sa ipang tungtong. Kani ipang tungtungahan nag mga tungtunganan kay naa nga buhi naman na si Jana. Ya buhi na jud kaadyo ag aheng paragayo. Pa din ang balhin na guys sa kapandan. Jadi ada buhi na jud sa pink ra na si Jana. Pink ag dari ko magbutang og tungtunganan sa banda guys kay ang banda man gud ginhanglan as dyan as init kay arong mamuwak nakatago man gud ang banda mo nang wa si dya mamuwak dya kari guys gibalhin sa dari kay gibutangan og kanin mga pislili. Diyan mo pakitin day sa ijahang dragon fruit kaning buwak. Naning buwak. Buwak siya. Baw bunga ba nga mura man siya talinis uguan. Dapat lingin man tana siya. Na. Kauha siguro makag dagan-dagan ng mga kuanha nagguba ng tanam. Napakoy juhon dito dapit kay kani ijang bahay napalibutan jud ni sa agay gikaon na pud sa kuan my god so mga salarin jud ni sila guys kaniha nakakuha na ko isa da karon na napidak na sus nadagat ag dahon ni miss adi apad jud sila sus kinahanglan wa jud na makitin ha ganihan ni so sa ning kuhaon guys kay sayang ag dahon una kaon day Grace dali sa day kay tabangin sa kukuha daw ning uday di ba ka mahadlok dani kaning duha ka ud na isiksik ikuan naman dani na usa duha pud to ito og isa sayang ag dahon gihurot mo din yung paborito. Libutang sa subos kaya ito napayig sa to. Lain lagi na sa puno na.
Muli na ko guys kay alas 4:30 na mag-edit pa ko. So wala na siya dyan na. Jadi ada ini buwak bud ni siya dyan na. Guys na ako daris dagat kay grabing ka linaw ag dagat. Diyan na daghan kadyo ng nginhas. Dari ko guys kay harang ka init, way hangin na. Paningat ko gikan sa garden. Tapad ra din ni sa among pajag nga resort na nga nay swimming pool. Dari ko guys kay pahangin-hangin na nice kadyo guys, pwede ka mag higda-higda dari dia. Sa ko dari kay grabe ang paningat dyan doon dyan. Wala ginanaan, nindot kadyo tarawon kay naay daghang kadyo nga nanginas doon dyan. Wa mi nanginas guys kay namalit yung ganihawag isda lungsod. Daghang naong guys, grabe ng murag kapoy dyan sa tanan pero naong ran kapoy guys pero ang lawas so ay nung ko kapuya ka nang matara murag luy-luy na. Pero hala man jud gwanta ni nga ang mata ka nang murag katugon nga murag kuan pero di pud lagi po ko makatug. Kay ug maghigda ko guys bara po dihang ilong manang magkuri-kuri na lamang jud ko kay aron lagi din magbara nihang ilong. Ja shout out day ko karon ni Hirmi Pagaw in Dalgan from Thailand kay wa din na shout out is ni Agin ja. Mugrit po kurog usab og happy birthday sa triplet Nainay, Aping ug Aching. Ja happy birthday ninyo. Wish ko na ninyo nga tagaan pa mo daghan kay yung mga katuigan nga mag-celebrate sa inyong birthday. Ja mo to guys. Happy birthday. Ja mo to ang video karong adlaw kay anang marag ito namalhindra ko sa mga tanom ni sa hang amo dares bikas kay madyo na lamang pud kay taka pa jug tabang pud na ni dyan nang ang sweldo nga 2,000 kada buwan madyo lang pud na puno sa among konsumo. Mo to hang video. Ja salamat kadto ni jung tanan kay madyo na lamang pud na mo views nga 1,000 kapin nga na kay maka points pug ko kada adlaw. Madyo naman ay points na matigom na sa kabuwan. Diya mo lagi na di makaabot og $100 di jud ka makasweldo sa YouTube manang isad pud kadto guys. Diya mag-load bitaw ka anja gastos kay kag load ka og sa kasimana kuan go 129 kay go 129 man ang i-load guys kay usay manawag man jud ko nanay dito sa buhon manawag man ko manang go na ang go plus 129 man siguro to guys. Excuse me, makatawag to. Ja mo to guys ang video. See you next vlog. Ja I love you tanja. Ora to hang shout out karon kay wala mo may hang na kuan guys. Ja palihog lang bugog kanay magpa shout out i-kompleto lang po ninyo ginjuhang kuan guys kanang ngan og ipa-shout out og taga-asa mo. Ja I love you ninyo tanan. Ja amping. Ja morto ang video karon. See you next vlog.